shorts ako kayon. So, tama taon sa ako makita diri sa ukay diri sa Canada. Naura gud oh. Kanay siya. Adili pa 27. Look. 27. Ay, nakatulon ako pero doon kayo siya nice ba? Medium and small. Like jacket oh. Pero may $9 lang. Medium man siya pero nice siya ba? Feeling ko nice na siya. Medium daw ako siya sa kuha. Kani $9. Ano mo kayong ani so di na kailangan na. Cute but it's too tight. Patusan ka no? Ano niya kang favorite diri? Ano yung mga ano? $1 lang siya. Talaga kaon ko gam. As in, kalulog ka, nakatulon ako pero sa mga $5 pa lang siya. So naapa ko i-spend na $20. Kaya 1,000 is $25 din. So batag buwang no? Gasto-resto yata. Ano sa naman ha? Hindi ka nang, pwede na ako ma-decorate sa akong balay. Na baratuhon lang. The more the merrier. Lapit siya pink. Kani, pinako pa lang. Okay. Ang samay. Kasi yung bago na ni. Maning ano ka na magluto kay maruya. Okay, asa man ta pwede. Ito mga cute-cute diri ba? Kani kay $3 for mura lang siya. Para sa asa man pud na ha. Dito, dagan ako plato. So, di na ako kailangan ng plato. Kailangan ako og cute siya, $1 lang siya. Para saan sa man eh? Mura man siya ka ng kanina vlog mga ano siya, mga assorted kumbaga. Mga assorted. Mga assorted siya. Plato lang siya. Diba, okay na siya kanang mga dato dari niya. I-donate nila ang mga gamit or something. Dari padulong. Unya, ang baligya ko dari. Rato. Okay, bara di ano lang. Ako nag-donate na ko dari, donate ko dari og kanang $2 na frame. Not bad, diba? Ay pangit sa likod. Tsaka. Actually, di na ako kailangan og frames. Bagting ng kaldero. Malapit na siya. Ito ang nakikita ni Kuya. Ako ang harbaton. Yan. Kanina brad, naulang pa ko no. So, tanatan ako kunuhay. Kanang dari makabarato kanya. Babo pa gidang iyahang ano. Kagikan siya sa mga dato. Dari sawa na silang mga gamit. So, dari pang Christmas, Nani siya pang decoration. Pila man ni? $2. Mahala ba, Isa man akong butangan niya. Tingin ako kailangan, okay siya. Paano ko niya siya kay gold. Naganahan kay mga gold. Bakit anak niya? Gusto ko magpalit og mga abubot. Signay Ray-Ban diri ba? Tara ko, Tsaka tayo. Gikan ko og hantod dili ka sawayon. Padayon lang ta video. Kung sawayon ta dira ata mo undang. Pero naka-video na ta. So, padayon ta diri sa ako ka move on diri sa mga gamit ba. Cute pud ni Pila man ni? Cute. Hoy presyo. Hoy presyo sa libre na lang. Wow. Nay nabi sapatos ni. Talaga nang immigrant mo today para siyempre makamura man gud ka. So, diri na lang gud ka mo adto. Mas pwede ta makuha og ngani pud Mas nani mga ano ba germs? Ang ni mga germs. Pero wala man. Si ate okay lang kate. Gay na si ate. Di ba? Manahan ka ayo ko diri dyan. Sige ako balik-balik diri. Hala. Ay.
lovebirds kay tayong. Hindi naman ha. Wala gumanan ako diri. Ang sa ni egg. Mas asa lang siya. Naganda siya cute. Gusto ko sa mga baso. Wow, $2 na siya. O, diba bongga siya kung magkape ka? Ano sa'yo verdict? $2.99? Uy! Times 4! So, upat siya. Dos. Ay, go na tani. 1. Sinahuman na nato ang 1,000. Hala, pa-nice ba niya? Oh, Evil Fairies Love Hair. Hala, vlog na siya na libro. Balag gusto ko ani. Kaya mabalik ko ugma. Lahi na po ng challenge ugma. Mahurin po ng kwarta ng challenge na yun. So, okay guys, magbayad na tanong kay Kurag. Naka 1,000 na ta. Wala man tagisaway swimming. Hala, naay mga toys pang bata. Wala nga na-break toys pandag ko. Ay, bulag lahi na ng toys na pandag ko. Naiisip, bulag na nakaihi dili. Saan na lang tsaka. Wala na yung mga pangbata. Nice ka ayo. Okay, ang bayad na tanong kay Burag. Ngut lang taog budget. 2 hours later. Hi guys! Nakaulit na dyan ko gikan og school. Before ko ni uli, kay niagi ko og ukay-ukay. Kumbaga second hand siya, mga ukay-ukay yun siya, pero nakahanger lang siya. Anyways, gi-challenge ako ang sarili na, kaya mahilig ko magpalit og ka ng mga abubot ba? So, gi-challenge ako ang sarili na, mag-spend lang ko og 1,000 pesos. So, mao niya nga ako ang, walay clothes ha, more of mga butang sa balay. Kana, ukay-ukay na, mapalit na ko na butang sa balay, whatever. So, ang ako ang bill, mao niya ang akong store na gadtuan. Makaro din nyo. Ang akong bill is 23 siya, niya plus tax, so nahimo siyang 26. So, auto siya. So, ang 25, kaya tungkol sa tax man good, pero actually 23 radyo lang ako ang ano, niya, nagbayad akong tax. So, anyways. So, mo niya ako ang, mabuak. Mo niya ako napalit for $2.99, $2.99, 4 ka, klaro din niya, 4 ka buok ani. So, ganahan ko ani kay kung mainom ka og nakibisita, mainom ka og hot chocolate or kape, diba? Nice kayo siya. Oh, glass siya, dili siya na. Kanya, bukat yun siya, bukat. Palit mo nga akong ibot kani. Kay, ganahan ko gold stuff. Wala ko ba para sa asa ni siya, pero pwede ni mo siya butngan og mga lahas ba, or imo siyang center table. Oh. Kani siya, kay hapit naman ang Christmas, no? Mura lang po siya, $2.99. Slay ni Chris, ni ano, gold po siya yung ano. Saan may tawag, ani? Slay, di ba? Oh. Pwede niyo siya sa ilalim sa Christmas tree. Ay! Charam! $2.99. Di ba cute siya? Puro siya cute. Mahilig, ganahan ko ganang something weird, man good, or something unique. So, na ako napalit mo ni siya mahal. $4.99. Ba siya, di pa uga na paint, pero basta man siya made of porcelain. Di ba cute siya? Pero tag $4.99. Hindi siya ugasan, din chokes na siya. Muna siyang mahal so far. $4.99. Kani! Mahal po siya. $3.99. Para sa unsa ni siya, pwede na po din siya ibutang sa akong locker sa school. Para naka siya yung shelves, kumbaga. Last one, wala na siya. Zero na. Not bad. Muna akong napalit. Gold yapon siya. Actually, nalibog ko kung para unsa ni siya. Asa na ako naibutang, no? Mag-ifix ako kung asa. Pero barato lang siya. $1.99. Salamat sa pagtanaw. Kita-kita ta sa akong next na video. Salamat!